Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, si Sikan District Board Member Attorney Petit Baldado mihulagway lambigit sa kinabuhi sa politika. Si Board Member Baldado midusok kini siyang COC pagka konsihal sa Dakbayas Dumaguete gani. Iyang nabantayan nga gisugda na kini sila sa ilang kaatbang sa politika nga hinahinay na og hatag o walay klaro nga isyu. Matod by board member Baldado nga dili kini ikatingala tungod kaya dugay-dugay naman kini siya sa pamulitika sulod sa 40 ka tuig. Maong normal na kini sa mga kaatbang nga dauton o gob-on ang imahe sa isig ka politiko o isig ka kandidato. Para nako God, ang pamulitika sa Pilipinas, dugay na magigos pamulitika. I've been in politics for more than 40 years. The sad part of our politics is it's always mudslinging. It's always a politics of kanang personality, pagguba yun sa personalidad. It's not issue-oriented, it's not development-oriented, it's more on personal-oriented orientation ato. Gumon ang kontra. Nga ako I'm a victim of that for so long a time. I've been in politics, as I said, for 40 years. Daghan kayong eksperyensya, daghan kayong kasakit nga ako nadawat din Pero ako nagpasalamat gyapon sa labaw mo kang gigahom nga hantod karon ni-exist gyapon ko sa politician. Well, ang importante na maguna una sa tanan ang imong pagkatao matidon-ano ka sa imong pagkaikaw, ang imong pulong kasaligan, mao ra magunay para nako di bottom line of politics. Kini ang Atraka Balita 943. Sa usab ni board member Petit Baldado, ang ilang grupo gisugda na kini daot sa pika sabi dugang pa niya nga dili na ni matawag og normal kay ingon ani man gyud ang kinabuhis pamulitika. Gani sa iyang iyan ang dapat nga mag-issue niya. Dapat issue oriented. Dili kayo below the belt na. Sumala pa ni Bukal Baldado. Sa pagpandaot sa pikas habig, sa amo ang grupo murag di man siguro na matawag normal, pero that is the signs of the time nga gikan pa sa una gumon jud ang pikas mudslinging para nako mas maayo tag issue oriented ta, development oriented, dili kay kana bang below the belt kanang mudslinging, which is very unchristian. I have to repeat that, very unchristian. The sad part is we profess to be Christians and we profess to, play with decency, play with fairness, kay Kristiyanos man ta, magsusunod man ta ni Kristo. But yet, what is happening is very unchristian behavior that we exhibit, especially in politics, which I really, which disheartened me, which nakasakit kayo akong kabubuton. Kini ang Atraka Balita 943. Si Sikan District Board Member Attorney Petit Baldado ang nahinabi kinis mga balita kinsa mulansar o mukandidato pagkakonsyal sa Dakbayan sa Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa gang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.